Pero ay ko problemahan na. Problema na nimo. Ay ko gibuga na. Sige na. Moro to? Oh, to. Sa ingon nimo kay uyab. Pagkaluoy din. Uy. Ayo. Oh. Oy, abli raman ni boss. Sod may basa. Sod. Gabi na, boss. Oh, may gabi. Gabi, boss. Sa may ato. Mangimala ito na yung boss ba? Oh, manghimala, duway problema diri. Diri. Padulong bangko. Pwede lang, boss. Oh, aswata. Pila mabayad, boss? Di maka mo pungkol. Pila bayad, boss? Ha? Pila may bayad? Oh, depende sa kuan, sa himala, depende sa imong kuan sa imong kamot. Di bayad sa. Bayad? Bayad sa. Grabe, pag in-homean, boss. Bayad yun? Kay delikado kay kamuta oh. Murag kamuta murag di mo bayad. Ngay padaan kay delikado. Kaya na, Oh. Kani. Uy, fast and learner mo dahil ko. Sakto ka yun yung bayara. Fast and learner ka ba? Be? Eh? Uy. Say, uy. Grabe malada. Kaning tawana. Ang eskwela ni sa una. Sinanggo mo dahil ni ay ni. Grabe siya. Sinanggo ni eskwela ni di mo sud. Malis Ay kabalaka. mo eh. Ay kabalaka sa unahan. Kita kwarta. Dali. Uman. Kabaklay mga kita kwarta pero uy go makita ka kwarta kaya tax kag tae. Siyempre maka-tax ka nagmalas dayon kwarta dayon. Okay na basta kita kwarta. Oh, babe dali. Uy, Sa ano naman, saan na? nakainaibgan chicks. Eh. Kaso di ka ganahan sa chicks. Ano naman? Na may tahi. May tahi. I love you. I love you. Anak mo. Di mo ka ganahan, anak. Asa yun na dahil. Oo. Uy, pag-abot dili. Uy! Okay. Kaigit mo kasi mong parobay dong. Grabe. Nakaigit kag chicks gani. Gatalikod, kaigit ka. Siya mo nang pala yung manara. Puro man Pero ay kabala ka diri. mga bayayo. Diri. Oh. Bansay kay diri. Ano sa mana? Muni pinakadabis nimo. Ano sa mana? Makadaog kag luto. Yay! Sana all. Makadaog kag luto. Yay! Pero dapat di kang patad. Daw luto, di patad. Ay na ko problema na. Basta mao to. Libog mo sa tanan mo eh. Makadaog kag luto dire. Yung patad. Dapat di ka mo patad. Pero ay ko problema na. Problema na mo. Ay ko gibuga na. Sige na. Moro to? Oh, to. Salan. Sige na. Sayar sa 200. Palad, boss. Ikaw na pod? Ako na po, boss. Okay. Bayad. Boyan, boss. Bayad sa bawal ng kuan. Uy, mau niya akong kwarta, boss. Matay. Kira na, boss? 5 pesos. Tihik pa makastanan ng amating Yun na, tihik. boss. Oy, Kaya ako ang iportagan mo, boss. Bakit? Malas ko sa kuma. ako'y bahala. 5 pesos. 5 Malas pesos sa po niyang gumabot. resulta di. Uy! Sam kamuta. Kugihan kayong kamuta. Sa usa ka adlaw, katulo. Katulo. Pabalo na ka na si katulo. Ay na lang ko na. Sa ingon ni mo, kay uyab. Pagkaluoy din ni mo. Uy! Na. Sama na. Sama na. Ano naman ka na? Sa alam ni kamuta ni mo, ding di ka hilig. Kay uyab. Sama na. Hilig mo di kag kuan di. Ay, di mo kag hilig ba? Hilig mo di kag laki. Uy, boss. Ay, sa ba, boss? Hilig kag laki, no? Ayun, boss. Sawa, sa ba? Hilig kag laki, no? Ato na, boss. Sure ka? Ato. Sa duwa. Ay, sawa. Ay, sawa. Sawa. Ato na ah. Ay, sa ko dahil. Ay, sa ko. Hindi pa dahil tagando. Hilig. May mga bayi mo ganahan mo. Di ka ganahan. Ang galing. Kami yung malaki good. Ay, chika ka na. Chika. Ang laki niya. Ang imalat.
Ada ni budak eh. Naging kitang laki. Ha? Duha ayo sa ha. Shirt. Ayo, dua. Uy, ha? Sige, dua. Sige na. Go na. Okay na, 5 daya. Bye.